Morning guys. Oy, Happy New Year di ay. Oh, atong i-try og tubag no. Naman to'y nag-message ganina. Kung nakita. Agoy. Murag lubat man. Okay, anyway. Ugma na lang nako tutubagon, no? Anyway, kuha na lang. Na naman ko dire sayang namang panahon pod, no? Na lang ko i-share no. Kagabi man god kuan. Nagdamgo ko sa kong lolo ba? Oh. Akong lolo, side sa akong mama, dugay na ito na sila yung kalibutan, dugay na matay bali. Nagdamgo ko sa iya kay kuan man gud. Sa una, every time gid mamisita ko sa iya ha, dito sa set out day taga Bugwak. Oh, taga Kidalog, Kadingilan, Bukidnon. Taga gid ko adto sa akong lolo. Kuan, iyagi kong kuhaan si lubi ba. Kat-kat gid na siya. Mananggitim to kong lolo. Tapos kung ako ay mo kat-kat, dili siya musugot. Siya gi ko ni mo kat-kat. Iyagi ko taga as lubi. Ano ba, mamutong. Oh, witness ganito kong classmate sa una sa high school. Siya gi mo kat-kat. Oh, niya. Grabe ka mapabsahan ang kong lolo, guys. So ako lang ning i-share. Ang damgon nako is kuhaan daw ko niya lubi, no? Tagaan ko niya sa lubi. So makakuan lang, makamingaw ba? Kay grabe man ko namong banding ana niya. Siya gi nagtudlo sa ako sa anang dama, taga dama namo sinasa mi magkuan na. Sige gimig dama. Manang karon ka mao sad ko dama, tumikan sa iya. Unya nay one time man guys. Siyempre sa akong kabatanunan, di gid malikayan nga natay maulit tagamay kay siyempre ulitan po tagamay pod makatumpang ta ba, tumpang tag mga binuang. So wa ni uli akong lolo sa ilang balay, iya kong gitulugan nya pagka alas 4 sa kadlaw iya kong gipukaw kay mo gito yung tig advice kanang kuan ba kadlaw na ako lang i-share nga gipukaw ko niya medyo ulitan kita gamay pod ingnan dai ko niya nga ipalingkod ko niya. Puntahan ako niya, unsa daw ang pinaka-importanting butang para sa kuha. So, siyempre, akong tubag, kay siyempre, mga pobre biya ta. So, para sa ako, ang kwarta. Oh, kwarta kay, aron makapalit ta og bugas. Anak, ito, kuhan kayo, anang, mabutang, kawadon ba? Makapalit tag mga sanina, or makalaag, or, kay sa akong naobserbahan, dito sa respetahon giga kung nakay kwarta bisan asa naman siguro no. So ana siya okay magyap ana siya tubag niya okay man na mo may problema niya kung pili sa kagkuan ingon niya na kung pili kag pamilya okay gyapon wa ginay problema. Pero ang para sa ako ingnan ningon si lolo sa ako para daw sa iya ang pinaka-importanteng butang sa kalibutan ay ang kaalam. Ingon pa niya bulahan tong kamao. Oh, yan siya nga. Na-miss ko sa kong lolo kung mahimduman ako ba. Kung dili ko masayop, wala to ni graduate o elementary manggali. Oh, kuan kito siya. Dili ko sigurado kung sa iyang status po sa tong iyang kabatanunan. Wala to siya kakuan o elementary, no? Nya proud kito siya sa ako Sa una kay every time na kuan, recognition, usay ma-honor man pud taga nagmay pod. Adto rin na siya. Pinakuan din na dayon. Hinapay wag pinapilit ba. Sige may istorya to. Nya. Sundan lang to akong giingon sa imo ha. Kanang bulahan tong makamao kay katong kung nakasala po tagamay. Giingnan ko niya nga natakdan man ka. Natakdan ka sa iyang pagkamakasasala. Kay di ko ganahan na sige panghinambo guys. Yan sa una panahon ba. Kanang sig binahot. Yan na. Murag testingan na to ba? Unsa gid ka bahot? Unsa gid ka gara? Ana ba? Niya. Ngin siya nga ayo patakod. Di ko magpatakod daw kay ang tao gibahin na sa dautan. Ang atong kinaiya ba? Atong pagkatao kay kumubati tag kasuko. Imagino nimo, ang taong masuko, ang kanang mogawa sa iyang baba daw wala na ni kapusalanan kinasuko man. Pero katong tao nga nalipay, ana bitong positive ug negative mo na iya basabot. Dito gigas positive kay kumbaga kung dominante ba
Kumbaga ayang pasumbingay dito kamot ba kung ang wala og tuo. Pili gitong aha ka dominante kung patakod ka sa wala, wala na. Nya na yang grabe to pasumbingay guys nya. Grabe sad ka mapaubsanon. Okay, nakakita ko sa iya nga giluwaan ba. Kuan ko to siya barangay official. Giluwaan siya ana. Liwaan siya subog ako kay lato. Mga yuan kusog ay isog na kayo. Pero siya katawa ra. Tiyaw mo na. Dili niya kuan. Ang iyang kalipay dili kontrolado sa ubang tao. Gaingon pa niya, mo nang kaalam, bulahan tong maalamon, bulahan tong kahibalo. Meaning kahibalo ka mo paubos. Kana tanan positive gid ang iyang gitudlo sa kuha. So mo na karon nga murag kuan gimingaw pod siguro ko sa iya o siya pod espiritu naman siya. Wala ko kaadto last year 2023 no. Mura kanus apa. Wala ko kaadto kay na may ingon panagkot lagi or sumad no hinana. So karon kay nagsugod-sugod sa taan ni ngani himot tag content about life. Mga kaalam ba? Actually gikan na siya iya guys. Kani pasalamat ko ni Lolo nga murag ngani pud ko maghunaw-na ba. Giiya gigong gigabayan ba atong high school pa ko nga ang kinabuhi inana kay usay gid kuan gid ta. Ako aminado jud ko ana usay maulit ko ba. Pero siya gitig palis gito siya. Ayo ana ti. Ingin ani, bulahan gito makamao ti. Ba? Bulahan to makamao. Mo na iyahang sige gigingon. Ya kung gusto ka mo angat ang imong kinabuhi, paning kamuti nga katura gid akong giingon. Kaalam. No? So mo nang karon nakatugkad gid ko nga sa akong inaanin akong edad. Grabe si Lolo day gid. Labaw pag doctorate gid. No? Ako na abot naman ako ni engineer naman ko pero di ko kapas gyud guys, di ko kapas sa iyang ligdong ba sa naon sa term na sa Bisaya ana bitong grabe ang kung napay kung namoy nakita nga mapabsanon siguro makikumpit ko atong Lolo. Grabe gyud ka mapabsanon. Saksi ang taga Kadingilan taga kuan ana silingan niya. Taga Bugwak, taga Spring o taga Kidalog. Grabe gyud ka mapabsanon ako nga puha Lolo. So kana lang guys akong i-share sa inyo ha. Nya karon nga tuig 2024 unta kuan po nato makuha po nato nga kita malamon dili ta patagod sa negativity sa kanang naymang hinambog sa tuwa ay dili na lang nato natumpangan hinana ba usay ang pride gyud grabe na usay mga tawo magpatakod moabot lang sa imong kinabuhi ba nga magpatakod lang bitaw magsige ginambog sa unsay naa sa ila unsay matakda amora mong putag kuan pod lagi mahagit ba minana pero dili day na maayo pilia lang gitug ta malipay nya pilia tong mahimo tang maalamon mo gina say pinaka-importante gid nga panglaban nato sa kalibutanon nga grabe gid titiyo ang kalibutan karon so inato so I hope kuan guys gimingaw lang ni akong Lolo mingaw pod ko sa iya so basin og makaadto pod ko karon tuig ako po nang tagaan higayon. Okay, katura guys, salamat kayo og I hope malampuson ang atong tuig 2024. Daghan kayong salamat.